barangay yun. Happy New Year. Amping ha? Oh, thank you. Shout out from Dawit Martin. Wash out day, wash out sa mga kabataan dyan.
sa akong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga Cristo. Ang pagbasa ikan sa basahon ni Propeta Isaías. Isulti pausap ang inyong ang akas, pangayong milagro sa imong Ginoong Diyos. Isa kini adto sa kinahidlatman sa Sion o sa kinatuyan sa langit. Apan ningon si Akas, dili ako mangayo o dili ko sulayan ang Ginoo. O ningon si Isaías, usa pamangkin o banay ni David. Dili pabaigo ang imong pagsamo sa mga tao nga imong manusab kasakupon ang Dios. Usa ang Ginoo kayon muhatag kanimong timaan o kini mao nga usa ka batanong dalaga manampon o muanak og usa ka lalaki o nganlan siya Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Masunla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya.
Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga uliko ni Kristo Jesus, ipili pagka-apostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nagisaad sa Dios, pinaagi sa iyang mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, ipadayag siya nga anak sa Dios, ubad sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya ug tungod sa dakong gahom, sa iyang ngalan, ihatagan ako sa Dios ug katungod sa pagka-apostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron motuo sila ug motuman. Lagip kamo nga anaa sa Roma, ang gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Usa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, kagihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamong grasya ug kalinaw sa Dios nga atong amahan sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ang iyang pamanunon, taong mga tao. Apan dili siya bukod, napakaulawan niya si Maria at umahan sa mga tao. Usa, naglaraw siya sa pagpakigulag kaniya sa ilong. Samtang naguna-una siya niini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo o miingon. Jose, taliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang isabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya batang lalaki, ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kinuntanan mahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmagdos o anak o lalaki ug nganlan siya Emmanuel, nga sa ato pa
ang Dios ani ang uban kanato. Usa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, padayon kita sa atong pagmamalandong. Labi na din atong pagpamandam sa 100 years sa atong pagka-archdiocese dinhi sa atong simbahan sa Subo. Atong ipamalandungan ang mga lain-lain nga kinaiya or characteristics of a fully alive church, buhi na simbahan. Kay sa giinguna ang atong tema sa atong pagpangandam sa 100 years sa atong pagka-archdiocese, nag-ingon man, Archdiocese of Cebu 2034, journeying together as a church fully alive. So, i-highlight din nato ang atong tema, ang i-highlight natin ang atong tema, fully alive, ang pagkabuhi na simbahan. O iniirong Domingo ka, ikaupat na Domingo sa Advento, pamalandungan nato ang sa kinaliyang sa buhi na simbahan na mao ang iyang pagkamissionary, ang missionary church. Kung sa maning pulong missionary or missionary, ang pulong missionary na sa tutok ang pagpadala, being sent. O kini mo ang kinaya sa simbahan as a missionary church, nagagikan ngayon kini sa kinaiya sa atong Ginoong Kristo mismo na mao'y unang misyonero kay siya man ang gipadala sa amahan din sa kalibutan. O kita nga mga sako sa maong simbahan na gituod ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa unya, nakadawat usab niining maong kinaiya diha sa tugtag-sa kinabuhi as a baptized person. Muna matagos na nato, matag binunyagan, misyonero. Dili lang kaya ato una-una sa misyonero, kadaan mga pare, padre nga ipada ngadto sa laing dapit. Bisan nila tadinhi sa ato, ikan sa atong pamilya, ngadto sa atong trabahoan, umaasa ka na ibitbit nato ang kinaiya sa pagkamisyonero. Unang mikinirong ikaupat na Domingo sa Advento, pamalandong kita sa usap kasimbahan ng misyonero na mao'y timaan sa paglaong alang ni atong mga kaigsuunan nato na naa sa mga hilit-hilit. A missionary church, sign of hope for those on the margins, naa sa mga hilit-hilit sa atong katilingban. Ang usa ka misyonaryong simbahan, andam ng ubiya sa kaharuhay, mugawas sa iyang comfort zone, pamilyar na palibot, umuadto sa mga ngilit nga bahin sa katilingban aron makitagpo sa mga tao na naninahanglan o panabang. Ang mga igsuuna nato na naa sa mga ngilit-ngilit in the peripheries, mahimong geographical, social, economic, o spiritual na kahimtang sa ilang kinabuhi.
Apan tataw nga kining mao mga dapit na hinahanglan o paglaom. Isip mga tinunan ni Kristo, itawag kita sa pagdala sa kahayag sa Ebanghelyo ngadto nila nga naa sa ngilid nga mga lugar aron pagpakita sa gabong sa presensya, kaluoy o konkreto ng pagpangalagan ngadto kanila. Aron nahimo kita mga instrumento sa paglaom, kinahanglan nga makamao kita maminaw sa mga nasamdan na kahimtang, maglakaw uban sa mga nahikalimtan o magpadayag sa gugma sa Dios pinaagi sa pulong o sa buhat. Diya sa lugar nga awaaw o ngit-ngit, madiskubrihan sa simbahan ang iyang tawag isip kahayag sa uban. Uban sa katilingban nga gipadala ni Kristo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Sa una natong pagbasa ikan sa basahon ni Propeta Isaías, makita nato ang paglaom magsugod diha sa ngilid. Sa basahon ni Propeta Isaías, si Haring Ahaz nahadlok samtang ang mga langyaw nga gawong nagpadayon sa hulga sa hudat. Taliwala sa kawalay kasiguruan, nagtanyag ang Diyos o katingalahang timaan, dili usog militar o politika, kundi usa ka bata nga magluwas sa katawhan. Ang ulay magmabdos o manganak usa ka anak nga lalaki o paganganlan siya o Emmanuel, ang Diyos uban kanato. Ang tubag sa Diyos sa kahadlok mao ang iyang presensya. Ang iyang misteryosong timaan wala nagagikan sa sentro sa kahung, kundi gikan sa ilong o tago na dapit sa tiyan sa usa ka ordinaryong babae. This is how God works. Ang kaluwasan magsugod sa mga anaa sa mga ngilid sa katilingban. Diin ang mata sa tao, dili makakita kung wala ang dan-ag nagikan sa Dios. Ang usa ka misyonerong simbahan kinahanglan makat-on niining mga misteryo o mapaubsanon na paagi sa Dios. Pagpangita sa mga ibalwala sa atong katilingban, paglaom taliwala sa katawhan nga naluya ug nahikalimtan, pagsalig ang labindang buhat sa Dios nagsugod sa gamay sa kabuyangan o mapaubsan, pagkaampo na diha sa mga ngilid sa katilingban, ma-geographical man, social, moral, or spiritual, makita nato anaa ang Emmanuel nagaulat kung maabot kita sa iyang misyon. Sa ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, nagpadayag kini how mission flows from who we are. E diha sa maunang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, gipahilan ni Pablo ang iyang kaugalingon, dili pinaagi sa iyang mga nahimo para sa katawhan, kundi pinaagi sa okasyon o tawag na nadawat gikan sa Ginoo. Si Pablo, alagad ni Kristo Jesus, gitawag aron mahimong apostol. Ang misyon ni Pablo nagagikan sa iyang identity. Gipadala siya tungod kay nakikiusap siya kang Kristo bisan pa man sa iyang pagka makasasala. Sayon man ta kinsa ni si Pablo kaniadto, numero 1 magmamatay sa mga Kristiyanos. Ang iyang kinabuhi dili na iyang gipanag-iya. Nahimo siyang magsasangyaw sa Ebanghelyo
kagisaad sa unang kasabutan na natuman na karon diha kang Jesucristo nagipadayag sa kalibutan ingon nga anak sa Dios. Alang sa simbahan, nagpahinumdum kini nga ang misyon dili proyekto o kalibukan lamang. Kini mao ang magpuyo sa atong kaugalingon, ang pagpapuyo sa atong identity isip mga misyonero. Ang usab ka misyonerong simbahan nagasanong sa iyang tawag ug nagkinabuhi subay sa laraw sa Dios. Ang usa ka misyonarong simbahan nasayod na siya gipili o gikonsagrahan ang atong pagdawat sa sakramento sa bunyag sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga katawhan. Ang usa ka misyonerong simbahan nakasabot nga maayong balita nagpagpo sa matag relasyon, kultura, katawhan nga iyang masangyawan. Ang pagkamisyonero mao ang pagbaro taliwala sa kalibutan sama kang pagto nahiusa kang Kristo nagadala og paglaom nga mas ligpon pa kaysa kangitngit. Sa atong ebanghelyo, sa ebanghelyo ni San Mateo, mao ang pagsanong ni San Jose. Pagpamatuod sa paglaom pinaagi sa masalikon nga pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa ebanghelyo ni San Mateo, nakita ni Jose ang iyang kaugalingon ng ngilid nga bahin sa iyang kinabuhi. Naglibog, nahadlok, ug wala masayod sa kinatibuk ang plano sa Dios. Apan diha sa iyang personal nga kabalaka, itawag siya sa Dios sa misyon. Ayaw kahadlok, Jose, sa pagdawat ni Maria na imong asawa sa imong panimalay. Nahimong testigo o saksi sa paglaom si Jose, pinaagi sa masaligon nga pagsulod sa kabubuton sa Dios. Pinaagi sa pagdawat kang Maria ug sa wala pa matawo ang batang Jesus, idawat niya ang plano sa Dios alang sa kalibutan. Ang iyang hilom o likod pagtuo o pagsali nagpanalipod sa maguyang na sinugdan sa kaluwasan. Alang sa misyonerong simbahan, nagtulong si Jose Canato na ang misyon kasagaran magsugod sa kahimtang na wala nato ipaabot. Ang paglaom mapadayag diha sa hilom apan kinasing-kasing nga pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang mga gilid nga bahin dili kanunay halayo kanato. Usahay ana kini sa mga hagit sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Ang pagsanong ni Jose sama ni Maria nag-andam sa pagsulod sa Emmanuel, ang Dios uban kanato diha sa kasaysayan sa tao. Ang atong pagsanong nagtugot na si Jesus padayon na makasulod o maghari sa kalibutan karon. Ang paglahimong misyonero ng simbahan timaan sa paglaom sa mga anak sa gilid sa atong katilingban. Mao ang pagsunod sa mga lakang ni San Jose na mao ang pag-abli sa kaugalingon sa plano sa Dios, sa pag-awat, sa pagsanong sa mga utayon ni San Jose. Sa Pablo, ang pagtawag pagka-apostol o sa dalan ni Propeta Isaías sa pagsangyaw sa paglaom sa mga tao na nawagtangan o tumong sa ilang kinabuhi. Mga igsuon, atong pangutanon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ako ba
kining mapaama aron ako kining mapaambil sa mga kabus ug mga nag-antos. Giunsa man ako pag-abli ang akong kaugalingon sa pag-iya sa Espiritu Santo, padulong sa mga dapit o mga tao nga kasagaran atong gisaligway. Nakapakita ba ako o mga programa na konkreto na tubag sa tawag sa pagkahimong simbahan na misyonero? Maria, ang hinahan, tudlungi kami sa pagdala ni Jesus ang Emmanuel sa matag ngilit sa kinabuhi sa tao ngadto sa mga tingog na napaminaw sa mga nasamdan na kasing-kasing ug ngadto sa mga dapit di naghali ang kahadlok ug ang kakulang sa paglaom. Amen. Malito. Nagdato ako sa Diyos sa mga nagagamo sa mga magbubuhat sa lahat sa iyo ka. Kamo si Kristo yan na natutulong tinungan. Panahon sa Espiritu Santo, yanak ng Maria Pilen, isapit sa Sogo de Cruz o Pilato, inansan sa krus na matay pinubong, bigungsan sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na panahon. Isa ka sa langit, nagalingkod sa tuwa sa Diyos na Ama, pagkagagapon sa tanan. Gikan dito, umalik siya, aron pag-ubong sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayuhan sa mga sala, sa pagkakanaw sa lawas, ug sa kinabuhi tayo. Amen.
Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya sa kang mahal na Birhen Santisima, magsanto suta ining mga gasa na aniya sa among altar. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaga ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos Lamahan, Diyos na tunay ug makagagahom sa tanan. Angay o matahong gayon na magpasalamat kami kanimo kanunay mo sa tanan kapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsinabot na pag-ali, itakna sa tanan mga propeta, uban sa kumang dili matugid, imatutong siya sa ilahan nga ulay. Isangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, kung ipailas siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpulog na namo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron iligabot niya, iya kami makablagan na nagtungkaw diha sa pag-ampo. Tugog ang among mga kasing-kasing sa kahinamok o pagdaig. Ubusa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang may pulong na pag-aw. Santos Girigaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu ang pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, ipikas o gihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa kanihapon, ikuha siya sa talis. Ipasalamat kanimo kausap. Ihatag din ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini. O Panginoong kamungatanan, gikan giniling. Kay kini mao ang talis sa akong dugo, sa bako dunay nga kasabutan. Ang dugo may bula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayko. Buhata kini, aron paghandong kanako. Atong isang ilaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
Nagahalad kami kanimo, Amahan, dining paano sa tinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungkol kay imo kami giisip na layan, na mga tukang upalawad kanimo. Imo ang kami ng alawan sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahinusa diha sa Espiritu Santo. Inunduwi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo ang mahigit kami diha sa gugma, o Banilayo ang Papa, ni Alberto ang Obispo, o sa tanan mga pari. Inunduwi usap ang mga igsuon na namatay. Malabo mga mabantaw sila, ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Daga sila tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawa. Naluli kami tanan. Imo ang kaming angayan ng mag-aambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ay nahan nga ulay sa Diyos. Uban ni San Jose na iyabana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanila, amoy ikaw nga daikon, ug amoy ikaw nga himayaman. Kinaangin ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uwan kaniya, diha kaniya. Ihatag na kanimo, magkagagawang na amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugo kinaya, hangtod sa kahaturan. Tinulungan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos na atong amahan. Usa, mangahas kita sa pag-ingon. pagsalig sa imong simbahan o sibok sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahapturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mga kaninyo
yung kalinaw na tayo. Mga igsoon, kini mga kordero sa Diyos na nagawagtan sa masala sa kalimutan. Ulahan kitang igapit alang sa pagkete sa Diyos. O Diyos na makagagabong sa tanan, nakalawat na namo kang pasalig sa katusan ng dayon, samtang nagkadoon ng Panginoon sa kalwasan, magdugang sa punta ang among pagtuugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak, kini among gipangayo na gini Kristo among Ginoo. Labay tayo sa kitaan ko po na si Carol sa pag. Kung manalangin ka ninyong sa tibutin yung panay, ang Diyos na magagagawin sa tanan, Ama, Anak, o Espiritu Santo.
uno nga adlaw sa paan kanang Misa de Gallo. Asa na naman ang mga chor? Thank you kayo. Happy New Year. Amping ha? Oh, thank you. Baik, basic. Ano sa'yo? Grocery, okay na grocery. Grocery. Hello. Shout out from Dawit Northing. Wash out day, wash out sa mga kabataan dyan. Hmm.